sa another free SEO training video ni Pinoy SEO. So today, mag-discuss ta about an element sa Core Web Vitals and ang Pinoy SEO nga website, which is this website, pinoyseo.ph, naka-receive ta og issues nga naa sa sulod sa Google Search Console. So check nato diri. Now, kaning Google Search Console is really an important tool na makita nato ang health and performance sa ato ang website. So kana ato nagi-connect ang pinoyseo.ph, then mo ni ang iyang homepage. So diri no, Core Web Vitals na diri. Now, sa maning Core Web Vitals, a combination of different elements nga mo pertain sa speed sa imuhang website. Ang speed sa imong website is already a ranking factor sa SEO. And masulod na siya sa experience or user experience ang imong speed. So according ni Core Web Vitals diri, itong i-click diri, naay issues nga ni gawas. So naay 43 URLs nga need improvement sa mobile and sa desktop pod. 43 URLs ang nakabutang diri. So klaro no ang need improvement, pero naka-orange siya, which means nga warning lang ni siya, dili gyud siya issue no. Kung red na ni siya, need gyud siya i-resolve. So naka-warning siya, nag-ingon si Google nga naay 43 URLs nga need improvement sa imuhang Core Web Vitals. Now, unsa man ni sila no, atong i-check una ang desktop. Ana. So i-click nato ni para mugawas. Mo ni sila ang URL. So nagsugod siya ka-detect atong January 23. So ang issue is LCP issue, ato ning i-click no. Ang LCP issue longer than 2.5 seconds sa desktop. Na unsa man ning LCP? Ang LCP or largest contentful paint ang tawag ana niya. So for example, mo balik ta diri sa atong homepage. Every page sa imuhang website naay ginatawag og largest contentful paint. Ang kana siya, iyang pangitaon ang largest element sa imuhang page. Ang largest element niya, iyang sukdon ang loading time niya gikan sa pagload sa imuhang page padulong sa pagload sa iyang largest element. Now, mauna siya ang iyang pasabot. So, every page sa imong website na ay largest element dira. Then, muna isukdo ni Google kung pila ang iyang measurement sa speed. Now, pag longer than 2.5 seconds siya, issue na siya. So, ang acceptable ni Google, every page sa imong website, kana nga largest element, should be less than 2.5 seconds ang iyang loading time. According sa Core Web Vitals, nakita niya nga naay mga URLs 43 kabuok nga nag-average nag-average og 3.7 seconds. So, munang gi-warning niya. Ano? So, atong tanaw unsa nang mga affected URLs. So, mo ni sila. Kani gi-group ni Google or ni Search Console ang mga URLs, then gikuha niyang average. So mo ni sila, kasagaran mo relate sa courses. Mga courses nato no, kaysa atong website, diring apart, natay mga courses. So natay free and paid no. So diri makita tanan, natay free nga mga courses, naputay paid nga courses kaning ato ang bootcamp. So mo to siya, mo ni ang mga kuan. Now i-check nato pinakauna ang homepage. So kani atong gamiton nga tool PageSpeed Web Dev. And kanino giran na nato ang homepage nato and gi-check nato ang desktop. So dili siya by default naka-mobile na siya. Kani atong pilion desktop. And direta largest contentful paint. So kung manotice ninyo ang iyang ibutang diri as average 3.8 seconds. So mogyo ni siya no. Yang duol lang wala lang sila nagtugma pero 3.7 seconds diri. Pero mo ni siya. So, actually, kaning gapula diri ang 4 seconds above na ni. Kung 4 seconds above, issue na gina siya.
or kinahanglan yung immediate nga fixes. So again, ang 2.5 diri nga seconds, moni siya ang green, acceptable, and moni ang warning lang. So largest contentful paint. Now, atong i-determine unsa na ang mga largest nga mga elements nga gina-check ni Google sa atong page. So maglain-lain na siya no, depende sa imong page. Now, mo-go down ta dire. By default, nakainani ni siya no, show audits relevant to all. So tanan kuan. Ato lang i-filter to LCP or largest contentful paint. So makita na diri sa ubos, dire largest contentful paint element. So usa lang yun na siya kay yamang kwaon ang pinakadako. So kani ang gi-consider atong padakon, kani ang heading or H1. So sa case sa atong homepage, ang largest contentful paint is kani ang iyang homepage, homepage H1, no, heading nato. Now, after nato ma-determine ang largest contentful paint nga element kani, naday na siya yung mga fixes or naay mga suggestion nga mga opportunities para ma-resolve nato ni siya nga issue. So kanino kaning gapulag yun ang atong kuan ni siya naka-order ni siya according sa severity of the issue. So ang pinaka-severe na diri sa taas. Tanaw nato, reduce initial server response time. Ano no? So teams, plugin, server specifications, muna siyang kuan sa response time. Now, the way to resolve this is pinakalas na ning upgrading your server. Last resort na nato buhaton para ma-resolve nato ni nga issue. Tanaw nato, optimized theme ba itong gigamit? So gagamit tag Astra, gagamit tag Elementor. So or updated atong theme, updated ang ato ang Elementor nga gipanggamit. So ato ning i-check ang kaninga part. Optimization plugin. Ang usa sa ato ang solutions when it comes to server response time is to have a caching plugin. Basic yun na siya, no? Dapat ang imong website na ay caching plugin. Now, unsa man ang caching mechanism or caching plugin? So, kibali sa imuhang website, naka'y temporary nga folder nga ginastore na dito daan ang imuhang mga ang imong website. So, before you siya mo add to sa imong server para kuwaon ang data para i-present sa imong user, kuwaon niya dito daan sa temporary file. In that way, paspas ang imuhang ang pag-present sa imuhang website. So, muna ang purpose sa caching. Ang temporary file, muna ang caching folder ni mo. So, pag-abot ni Ray, kinahanglan ta og caching plugin. Now, kaning Pinoy SEO nga website, sa una, actually, naa siya caching plugin. Pero, I remember, nagka-issue ni siya sa kanang gigamit na akong plugin for courses. So, ang akong gibuhat is gi-deactivate na ko ang iyang caching plugin. And I really remember nga around January to na ko gi-deactivate. So pag deactivate na ko ato, ni rise dayon ang warning about sa LCP issue. So actually kani sila tanan affected nga mga URLs ana. So pag-check na ko diri plugins, ang atong caching plugin nga gigamit is ang Lightspeed. Kani Lightspeed Cache. O, naka-deactivate siya. So, ako ning i-activate and then i-try na kong update. Activate ta. Then i-try din na kong update ang plugin. Kung work din siya after. So, activated na. Nana diri. Dara, Lightspeed Cache. And by the way, ang Lightspeed Cache na sila yung mga 4 million ka users niya, 5 star, dagan yung kay gagamit ani. And mo ni siya recommended halos sa tanan kay compatible ni siya maski kung sa nga server. Nay uban nga mga caching plugins
mamili lang unsay server nga compatible nila. So kaning Lightspeed Cache atong gigamit and gi-recommend ni Hostinger, which is ang atong web hosting company. So diri din ta sa cache, make sure na to nga naka-on siya. Enable cache. So nay uban diri nga settings nga pag i-enable nimo, need siya i-edit sa HT access. So later on na lang nako na i-work. Pero basically kanilang sa akong i-on, no, nga kuan siya naka-enable ang cache niya nga section. Dayon tan-aw nato diri, make sure nato nga updated ang atong cache nga plugin. So tanaw na tong Lightspeed. Nara. So i-update nang nako. Okay. So updated na siya, balik ta sa plugins page. So ako lang i-update pod ang gigamit nako nga Tutor LMS. So, ang Tutor LMS mo na ang plugin nga tong gigamit para sa kuan kani. Para sa ato ang courses, no? Update nato ni. Kay I remember dirito nag-conflict sa una, so mo tong akong gi-deactivate pero nakalimot ko og puli og another caching plugin. But right now, more reality sa WordPress because it's open source, so na yung maglain-lain nga mo break nga mga plugin because wala ni dili ang compatible ani nga certain plugin. So inana ang atong gibuhatron is i-update nato ang katong nag-conflict nga plugin Tutor LMS og ang Lightspeed atong gi-activate. So ako lang i purge all, meaning i-clear cache nako. So back to zero siya sa iyang caching. Tan-aw na to kung wala ba naguba ang atong website. Ano, so every time mag-update tag plugin, isa-isa lang yun. And i-check na to if wala ba'y naguba. So diri man to kasagaran, mag-watch courses ka. And dili mo work ang mga kuan, so mag-try tawag start learning. And by the way, no, kani ongoing pa ang enrollment and magsugod na next week ang kaning SEO bootcamp na batch 3. So far okay ra, no? Technical SEO. Ano na to kung mag-play. So ana, at least isa-isaho na to og eliminate, na-installan na to og caching plugin, try dayon ako ni diri og fix, validate fix. Dayon hulato na to unsay reply dayon ni Google ana. So nana, no, nana siya'y 28 days manggali ang gibutang, so iyang validation. So ato ni balikan, tanaw na to if naalang gihapon ang issue. So kana lang sa karon nga video. Thank you for watching.